Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office mas gipakusgan ang kampanya batok anti-smoke belching ordinance. Pipila ka mga traditional nga jeep sa dakbayan na compliant na matud pa sumala sa buhatan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Naglusad ang Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office Environmental Management Protection Division sa Cagayan de Oro City LGU og anti-smoke belching apprehension sa mga nag-unang kadalanan sa syudad. Target sa operasyon ang mga traditional nga jeep o mga public utility jeeps o PUJ nga nagapamasahero palibot sa Cagayan de Oro City. Kini aron masiguro nga compliant sa Clean Air Act ang maong mga sakyanan. Sumala ni Modesto Clarin, ang Division Chief sa Environmental Management Protection sa Clenro, nga aduna na sila'y nakita nga improvement sa pipila ka mga jeep sa syudad. Basta jeep, bagsak kinapagtanan mo sa una. Karon mura kang incorporate po mga driver nga ilang na mga buhaton nila nga sa mga makina, sila magkukuha na ubos ang gyud ang ilang sa ilang cooperation po nga gabantay po sila nga naamis dalan. Ang PUJ driver nga si Mariano Picot, kumpiyansa nga makapasa ang iyang sakyanan sa smoke belching test tungod at timado man kuno nila ang ilang sakyanan. Bago ning overhaul sir. Bago ba yun na ilisag injection pump. So kontante ka nga mapasar. Agto ba yun in Disyembre? O yun gyapon sir kay aron kulang-kulang na ato ang pollution og kuan. O kanang daghan mo kay gyapon mga aso nga mga sakyanan gud. Sumala sa Clenro nga kinahanglang dili mulapas sa 2.50 units sa carbon emission and particle pollutants ang ginabuga sa tambutso sa mga sakyanan nga adunay diesel engine aron makapasar kini sa emission testing. Mikabat sa kapin 500,000 pesos ang ilang nakolektang multa gikan sa mga violator sa anti-smoke belching ordinance sa milabay nga tuig. Ang mga ako lang ipahangyo sa mga field drivers nga mo-comply sila sa gikuan sa balaod sa Clean Air Act para dili sila malangan sa dalan hasta ilang nga pasahero. Katabang pa sila sa kinayahan, makatabang pa sila sa kinayahan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV.